Sura ni pang-apply eh. Anak ito ganti ang sirana no. Mga dito pang warta eh. Dito ni pero naglapad ko sa pag-answer ni. Session desired. Date. Napay date? Name, address, email address. Libog ko napay civil status. Na name of spouse. Mas ubos, character reference not related to you. Ato pa na character reference not related to you. Dragon Balls na, Dragon Balls. Kanang mga karton guro na, karakter ba? Sura ano eh. Uy, Tanya. Uy, Nasa man ka diha? Unsa may imong sige tutok dira unsa man unsa man ba? kanina rin ko sigko aning bayo digital lagi. Naglibog ko sa pag-answer ni. Unsa man ba patanawa daw ko? Ano ba? Kumaw ka na? Kabangi ko bi. Na di man ko kabaloan ni English man ni. Sura sa nimo Di day. man ko kabaloan ni. Mauna way katabang day. Na di jud ko kantiguan na kay English. Naunsa mo duha din, naglalis mo. Kaya lagi kay na problema sa iyahang sa ni bayudita niya English man di man Kumaw ka ni. kabaw English. Lap na ka Tuloy ni. lang na siya. Bayo dita? Oh, kaning kuan ba kaning education? Elementary, high school, college, Nari sa course, koy kamo lang sa diha. special skills. Nadi ng education sa special skills. Dali ra kay na. Bi. Madali ko diri. Tanawon to bi. Mga siri, kabangi ko. Ano siya? Oh. Nang apply lagi ko ba? Unsa may apply yan mo? Para ko ani, kanang gawas ba? Gawas? Oh, nanamay bayo dito. Nya. Unsa? Gawas, dagan man gawas. Asa man unsa may kuan mo? Perminti mo ko sa balay. Hmm. Gawas ko sa balay ato mga apply. Ah, mo gawas ka. Ay, klaro ani. Sige, sige. Kanibad ka mo, kanibad kani square oh, kani ba square dako ba? Kana Nay siyang puto. kana Saan siyang siya puto balangoy, puto maya. kanang square na naay photo, nakita mo naay photo no. Oh. Ini kabuntag nimo unsa may kaunon nimo? Puto pinaloto o Maya, kan puto maya. puto pinaliki? Puto may gibutang dia. Libad ko, kamo kani. Kabangi ko bi. Ato na nga siran karon. Ato sa ning kuanon tanaw sa usay mga kuan diri. Kaning job history unsa man ni siya? Job. Ikapila mo ka naigo kanang job ba kanang job? Yung kulata ba job? Ano ba? Naraw na on ko. Ikapila ka nakaigo o kapila ka nakaigo. Oh, Mana kasi mo? naglabad mo ni kung upa oy. Mo, unsa man mo? Wap asad. Asam rin mo mga apply dai. Sabot ning mga apply ba? Ya, wap lagi ni kuan. Ang karon mga apply mo. Unsa may kanang mga apply ba kanang magpagwapa ba pa-apply mo na yan? Apply Anak, ba? Karong gwapa? day. Apply mo sa Unsa man di? apply din na. Apply ba? Apply kanang Up, oh, na up na. saka. Oh, na apply. apply. Lupad. Wapa sa day mo. Saka din, lupa din, mga na siya, apply. Wala lagi. Ako wap asad. Butangi ko na imo pre. Unsa man imo na pre bor? Pre, tudloy mi pre, kamaog ka. Kipo may kuha na. Sugutas ni mo. Dito ka ni. Graduate ko sa BS niya, wow, maswito na. Kay ba mo sa BS? Tudloy man ni kay kami ra bahala ni mo. Oh, bis ba? Kuan ni. Kay ba ka sa ng BS? Wala. Bachelor of Science Vulcanizing siya mo. Bao na siya. Kay ba ko ko mga play, kay ba mo pila ba? Ngana ko dami. Oh, usay sugot na. Ngana ko. Ni name. Name. Usa may pangalan mo? Tonyo. Tonyo. Tonyo Maurin. Kaning Ikaw. gender. Gender. So, kanang gender pre. Kuha na siya pre kanang bayot ba ka? Usa man ka? Bayot ka laki. Dili ng gender ko ng half Chinese, half Filipino, half American. O kana mauna. Mo ni Ibutang nga siya. half Chinese, Ha? half Oh. Ako nasabta rin gender. Kana mang ginger ba kanang kuan ba kanang Luy, butas kape ba? ginger. Ha? Ginger man to. Oh, ginger nga. Ginger man ni half Chinese siya. Oh, half Chinese mo unsa sa mga pre? Kuan na rin sundal ni siya pre. Sundal lang sa gisuwaten niya. Address. Asa man kuan kanang address pre. Kanang asa man ka ningat to. Asa ka padong ba oh? Padong. Oh, mana siya? Sa kunit. Yokohama, Japan. Yokohama, Japan. Gawas gid applyan niya. Yokohama. Ino asa mo nga apply ni? Sud. Siya gawas siya sud. Ikaw sud. Telepon. Ha? Telepon. Sud. Kang ini ko ba ni Graham ang telepon call
wa ka bayad. Ano ba? Telepon ko lang binuang mo pre. Telepon gud. Telepon ko. Apil-dipil eh butang. Piliti. Ya kining email address. Pre. Kanang email ba? Kaila kang email. Oh, Kada si email. to silingan. Oh, asa man Tuloy-tuloy. to siya kanang dagikan. Kanang email niya, address niya. Si email asa na puyo. Mungutan na pa ko ato. Oh, ano ganyan? Pre kay kana siya, kinahanglan imo gyud pilapan og isakto. So ato pa si Emil, apil na mo dire. Oh, asa nagpuyo si email? Kanang- Asa man to sa? Tana pa man siya. Ha? Kanina lang oh. Shortcut na bi. Oh. Gigi. Ari ka sa name of spouse. Ano lang yata dia? Sa name of spouse. Isay pangantong gipuspusan nimo ba? Pus man. Pagkabata. Oh. Pus kun dili kana on. Ya pus sa pus on. Ano ba? Nakapuspos na ka. Ha? Ay, Pagkabata, kisay na puspusan nimo o kinapuspusan ba ka? Daghan man si Ramil, puspos ko sa una to. Amo dito nagtaki ang debo. Ikaw din. Ako may Ramil, pusposan na Ramil. to. Una. Ya, ako na may butang diri. Ramil. Imo Kaning age niya. Unsa man katong ni gamit ka atong bayot kanang na AIDS ka wala. Ha? Sira naman to. Sira. Aw, butan na sa sira. Sira. Oh, kanang AIDS, butan sira. Kanang person to be notified in case of emergency. Aha, sudah. Sa man na? Ay, taga-kabarang na. Ha? Taga-kabarang na. Buta toy. Ha? Taron doy. Unsa to? Person. Ha? Person to Ah, be person. notified in case of emergency. Butang nga nalo eh. Ha? Butang nga nagnal. Supay nagnal kang person. Nal? Ram nagkanal. Oh, Mao na kanal. Ya kanilas. Kanang education ka mo ako, eskwela mo ko sa una. eskwela. Elementary to grade 1. Asa man ka graduate ka kumbang? Naglibog ko ani education kay elementary, high school, college, course, special skills. Kanang special skills unsa man ni? Tanga kanang special nimo. Kanang magtungit ka, may special. Kanang straight heart ano ba? Special na siya. Oh, special. Nga, ang Tangan utang na, na tungit. Ya pre, kining sex pre ba? Sama ni utang na to diri. Kanang 6 pre. Nakasuway nakakanang 6 kanang gamit ba? Oh, kasuway kag Suway na. Ikapila man. Katulo. Katulo, ikaw ikapila sa ka. usa pa. Kausa? O butangi mo katulo niya mo kausa. Oh, 6 katulo. Pre, Oh, 3 butang. usla ta pre. Oh, 3. Ato siguro okay. Okay, para kuan ba? Basta mag 6 Pasar ani. lagi mo sigurado na lagi ako ba? Basta mag 6 ani. Ining interview dito. Wala gid na 6 na kung bidita lagi na imo dia. Na 6 day, Kaon hindi ka na day lahi 6 nang imo di. Sa man biditahan ni anal naman ni dire. Basta ibutan lang asang kahon dia. 6. Asa lagi ka to pre? Kaning kuan job history. Love story? Oh, katong sa una nga nakay gikulata. Ano sa may istorya niyo ato sa sinugdanan to? Yung bagay nga to. Oh. Mo job no. Oh, mo to job. History mo to ikuan niyo. May suwat. May suwat. Gijaban amo na siya. Jaban mo kay Jaban. nag-ilog mo sa katong bubot. Oh, mo butang dire. Oh, buta na nag-ilog sa bubot mo. Basta ka ni ani ko. Asa lagi to lang pre kay ganbet ko BS lagi. Okay. Ganbet ko BS. Nag-ilog sa Nag-ilog sa bubot. bubot. Oh, Kanang kuan pre ba kani nang position desire. kanang position design. Oh. Wa mataki ba. Di ba katong sa 6 ba? O nansira naman to. Sira number 3. Oh. O sa may forma nyo ato, nag 6 mo, pa mo na posisyon. Butang dia. Oh, nag 6 mo, kaya mo na posisyon ninyo, mo na Boy ibutang. butang. Unsa mo to? Ginunting to ko ah. Ginunting? Oh, ikaw pre, unsa mo pre? Dinanggit, unsa to? Dilipod. Unsa mo to? Kinabaw to ko. Oh, mo na, imo kinabaw, iya, ginunting. Oh. Mo na ibutang. Oh, mo na pre, kaya. Pati pre kay mo pre. Kasi kung bate kini ron daog. Kinabaw. Pastor ba ka ni pre? Hindi man kagngisi dia. Pasal pre. Sige katawa mo ram tak mo duda no nani. Lagi. Tatoy ni tunganan ni. Okay kayo. Pirma sa glass. Sabi siya. Ang inyong pa Signature over printed name. ang maestro nimo pag grade 1 pre mo ipapirmahan. Oh! Di man dawaton basta di pirmahan sa maestro kana kay mag-eskwela ka kinahanglan mo yung pirmahan sa maestro pako. Patay na mo to pre. Unyag patay Pako ka. ang katong kuan ba katong sa tawa katong pre katong
kanang imong grado. Full Madrid. Matay naman to maestro pre. Bukawa to nga to, kanang papirmaha ba? Napa din niya eh. Puro makabugol-bugol pre. Dino.